Loy, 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 loy. Okay, so maayong gabi mga kaidol. So welcome back po sa ating channel mga kaidol. Okay, no? So kumusta? Kumusta mong tanan? No? So karon mga kaidol, live na sa ta para mag-update ta sa ato ang 9 PM result mga kaidol. Okay? So karon mga kaidol, no? So ang ato manggabi no? So may gabi na tong tanan, no? May gabi sa to mga viewers karon Luzon, Visayas ug Mindanao. Okay? Ug katong naa sa abroad mga kaidol. So maayong hapon ninyong tanan. Okay, so magsugod na ta no. So ang ato ang 9 PM result mga kaidol is 254. Okay, so diin man ni siya gikuha mga kaidol. No, so kani si 254 mga kaidol, so balik na ni siya, no? So 254 ni gawas ni siya gahapon sa 5 PM mga kaidol. So 254 ang result gahapon sa 5 PM. Unya karon mga kaidol sa 9 PM is 254. Okay, so balik siya, no? Wa tay mahimo ana mga kaidol, no? So balik ang resulta. No, so kani mga kaidol, so naa siguro ni triple, no? So ganiha, no? So ganiha mga kaidol is 421 sa 5 PM unya balik si 42 himong 254, no? So 254 is balik mga kaidol. Unya naatay 54 mga kaidol, no? So naatay 54 nga lasto, no? So target kaayo mga kaidol, no? So tan-awan ninyo, no? Naa sa ato ang main guide. Okay, so di ara mga kaidol, no? So ang ato ang 54 nga lasto mga kaidol, so gihatag yun, no? Si 254 mga kaidol, dito siya gikuha sa ato ang di ara ang ato ang 54 mga kaidol, no? So lasto na to nga 54 is target kaayo, no? So gihatag yun siya nya. Dire na siya gikuha mga kaidol, no? Si kuan si 254 so naara gyud gikuha sa missing, no? So naara gyud diha mga kaidol. So nag-pick 3 ang missing mga kaidol. Okay, no? So sakto to si kuan no, Adiliado Hirobes, no? Mao man to imuha ganhi idol, no? So 254 magkuha kog duha, no? So karon na kuha na sad, no? Grabe no, grabe ang pattern ni Adiliado Hirobes, no? Gikuha gyud siya. Okay, no? So kuha na mga kaidol ha. So mao na siyang atong update sa 9 PM result mga kaidol, no? So si 54 so dito siya gikuha sa missing mga kaidol. So target kaayo ang ato ang last 2, no? Nya kuan naatay balik man si 42 so naa sad tay 25, no? So naa gyud diha mga kaidol, no? Naa gyud diha gikuha sa missing ang resulta karon. No, nya ang ato ang pamaris mga kaidol, no? Ang ato ang pamaris is nagbukya karong adlaw, no? So wala nagkuhag duha ang ato ang pamaris mga kaidol, no? Agoy. No, so ngano kaha mga kaidol, no? Nga wala man siya nagkuha og duha. So ugma siguro mga kaidol, magkuha siya og tulo ugmang adlaw, no? Okay, no? So karon ato ang atong i-update mga kaidol ang ato ang PMP, no? So para ugmang adlaw mga kaidol. Okay, so before ta mag-update sa ato ang PMP, so basahon sa nako ang inyong comment mga kaidol. Okay, so may gabi ni Mirasol Ada, no? So like na idol. Elmer, no? So maayong gabi sa tanan. Sayang idol, tayaan ko kanina sa umaga 1 to 4, 2 PM. Pag 5 PM wala nako baliki, no? So sige may bukas pa idol. Oh. Sayang idol. Oh. So gitayaan nimo si 1 to 4 niya sa 5 PM ni gawas no sa 2 PM na kanataya kasayang, no? Yahonatan Akribon, no? Balik na po ang resulta idol. Yes, no? So basta balik ang resulta so wala ta na mga kaidol, no? Pero naghatag ta og guide mga kaidol, no? Naghatag ta og guide so na ako'y gihatag ninyo nga 54 nga last 2 mga kaidol, no? So gikuha gud siya. Okay, no? So unya ang ato ang pa-sure nga 9 mga kaidol, no? So wala siya gihatag karon so meaning ugma na siya. Okay? So ugma mga kaidol so bagdoka na to ni ugmang adlaw. Okay, so Harrian Lopez, so like na idol, no? May gabi ini mo ma'am. Analisa Lubres, so may gabi diha sir. Sir, so like na, no? Ariel Jan Munton. Boss, maayong gabi, no? So shout out ko kang Princess Munton og ni April og RR, no? So maayong gabi ninyo diha, no? So Princess Munton and April og si R, no? Or Munton family, no? Gikan ni Ariel Jan Munton, no? May gabiin yung tanan diha. Okay, so PD Lucanyas, good evening Lods. Pusoy watching from Giso, Mandawi City.
Albino M. Lolo. So, good PM, sir. Danlike na og no skip ads, no? Gino Mamakang, maayong gabi ni mo diha, sir, diha, idol, no? Yung gabi isa ni mo diha. Okay, so Adelia Ruiz, good PM, idol. Danlike na no skip ads, no? Bawi taog mga idol. Sayang ako ang pattern loads, no? Pizza 22, no? 5 PM 254 unya. Gihimo pa nako og 354, no? Kinsa may magdahom idol nga maunay mo balik. Kasayang, no? Kasayang idol, no? Si Tu mga ka-idol is gabalik-balik mag-winner, no? Gahapon sa 5 PM ni balik og winner, no? Gabi ni winner unya karon ni winner na sad. No? Sa unsam ni mga ka-idol nga balik-balik man ang resulta. So dili ta kadaog ganing estayla. No? Skylord Load, so balik na po result, sir. No, sir, hatag ko pang birthday nako no October 25, 1989, no? So kana idol, so 025, no? 125 pwede na siya. No, mag 33 na ka idol, no? So pwede sad si kuan, no? 033. No? So 133. So nigawas naman 133. No? So mana na siya idol. Arita ni Patax Ramas, no? So good film idol, dan like na no skip ad. Salamat kay idol. Pili Lucanya, so wala na gyud ayo si PCSO, no? Kay balik ang resulta ugma. Pahuway na ko og taya lods kay wala na puhunan, buslot na gyud ang bulsa, wala mulusot si Pasure 9, no? Pahuway na ta. wa gyud gihatag si 9. So kana basta dili ra ba ihatag karon mga kaidol, ugma ihatag na siya. No, Star Magkasarti, may gabi sir, dan like na og no skip ad. Salamat kay ani mo ma'am. No, Goldie Cuerpo, so good evening idol. Pwede ko magpa-member? Asa man ka magpa-member, no? Wala ko'y VIP, no? Wala ko'y usa diha, wala ko'y kanang wala ko nagbabayad, wala ko'y ang kuan group chat na to is wala sad ko nagbabayad, no? So wala ko'y membership mga kaidol, no? Okay? So RJ Rasanabe, maayong gabi idol. Wala magkadimao ang ilahang bula, no? Na risk back na pod. Sayang 954 ako ang kang PCSO is 254 man, no? Laban lang gihapon ta, no? So balik ang resulta idol. Wa tay mahimo ana, no? Pilots, no? So ay nako. Balik-balik ang resulta. Oy, wala na pati og balik kay bag-o pa ning gawas gahapon sa 5 PM. Yes, no? Ang nigawas sa gahapon 254 niya karon 254 gihapon. No? So, Fidel Lucanyas ang 325 loads gawas sa STL Mindanao, no? Mao ba? No, ni gawas dahil siya ganina, agoy kasayang. No, sa STL. No, so 259 og 952 ugma ako apat na idol, no? Loads. So kana pwede na siya. No, so tagaan ta mo kuan karon. Tagaan ta mo og PMP. Okay, so arita ni kuan Lani Cañete, sir, dan like and share, no skip ads always. God bless us, no? So may gabi ni mo ma'am Lani Cañete. No, so kumusta ma'am? Salamat kay sa pag-like ma'am, sa pagtanaw sa ato ang live karon. Okay, Glenn Gatuyok, no? So posible ba mag 634 idol? Karon tanawon na to ni kadali ang ato ang kuan, no? Tanawon na to kadali ang ato ang unsay tawag ani ang ato ang PMP. Okay, so arita ni kuan Richard Liga. Boss, daog ko salamat sa 254. Wow, no? So naay nakakuha sa ato ang 54. Wow, no? So mo na guys, ato ang missing is nag-pick 3, no? So congrats nimo Richard Liga. Okay, Jerome Esquadro, dugay na kaayo ta sa GC taya pati minti nako, no? Hangtod na wala na kadaog kay always balik result mo undang na ta ani, no? Bahala. Wala tang kabalos. No, so no, so ginagmay lang yung mga kaidol, no? Lingaw-lingaw raw ni ato no? So ginagmay lang, piso-piso, dos-dos, no? Kung ayaw jud mo palabi mga kaidol kay inani gud pareha inani balik-balik ang ilahang piring, balik-balik ang ilahang result mga kaidol. So lisod jud kaayo, no? So Anis Hernando, so no, 294 og 259 ako master. Agoy, no? So slide pa gyud, no? No, so grabe guys, no? Si Pasure 5 na to pagka kuha, no? Si 54 naglasto gid siya, no? Si Pasure 5 mga kaidol. So mo to akong giingon niyo si Pasure 5, si 6, no? Si 6 is wala pa to naka-winner, no? Si unsa pa to, si 4, naa pay 4 mga kaidol ha, naa pa tay Pasure 4, no? Kana si 5 isa kuha sa nang gihatag ninyo, no?
So Fahad Babanggol 257. So sayang no lanya kaniti okay ra win or loss na gyud ta. No? Okay no. So karon mga kaidol mag-update ta sa ato ang kuan. So mag-update ta sa ato ang main guide og mga adlaw mga kaidol. Okay? No, so wala na pong gihatag si Nine mga kaidol. So karon ato aning balikan mga kaidol. Okay, murag kani, murag nindot ni si Nine og mga adlaw mga kaidol. Okay, so arit ta ni ugma mga kaidol is October 24 na tano. Unya ugma mga kaidol ang atoang kuan, mga kaidol, ang atoang PMP, no? 703. Unya ang ako ang missing mga kaidol is 5, no? 5 unya na ha, kadali mga kaidol ha. 24, no? So kadali mga kaidol ha. So naa sa ako'y suwaton mga kaidol, no? Na ako'y i-update kadali. So wala pa nako ni nasuwat di ay no, nakalimtan ako, no? So ang kuan karon mga kaidol, ang atuang pamares, so ako asang kuanon. Noon sa may pamares na ko ani. Okay. So 1 Okay, so naa na ta mga kaidol, no? Naa na tay kuan pamaris mga kaidol, no? Ang ako ang pamaris mga kaidol, ari ta ni 689 689,124, no? Daghanan na kog pamaris mga kaidol, no? So basta magbalik-balik ang resulta mga kaidol is kuan gyud na siya, no? Daghan gyud ta og kuan, no? Okay, so balik ko na ko ang atoang PMP pa short tag 703. Missing na to si 5 mga kaidol, no? Kani si 5 is delikado ni siya guys, no? Kuhaon siya og mga adlaw kay missing man na siya, nagsulo man na siya. Unya ang atoang pamaris is 689,124. No? So kani nga guide mga kaidol, so naa ni siya kapareha, no? So kuan sad no, pitsa 14 mga kaidol, kani nga guide is kuan siya. No? So usa ra sad ato ang missing pagka pitsa 14 og maora pitsa 14 mga kaidol, no? Og karon no, pizza 24 mga kaidol. Okay, so tagaan ta mog piring ani diretso mga kaidol ha. So ang ato piring ani ugmang adlaw akong ihatag daan ninyo. Okay, so arit ta ni kuan mga kaidol. No, so arit ta ni hala murag daghan-daghan ni mga kaidol, no. So naay na puno sa ato ang piring. No, so arit ta ni 68 nya arit ta ni 69. Arita ni 89, daghanan na tog piring mga kaidol, no? Arita ni 81, no? Atuan na ring pilian mga kaidol ha. No, so kuan na lang ninyo, no? So tan-awa lang ninyo mga kaidol, i-save lang ninyo nya. Atuan ni siyang pilian, no? So ayaw mo kabalaka ada mga kaidol, no? Kay pilian na to ni siya. Okay, so arita ni 91, arita ni 92. So kani siya akong gihatag ninyo mga kaidol is last two na ni siya ha, no? So last two na ni siya. Unya arita ni 1 arita ni 1 2 arita ni 1 4. Okay? Unya arita ni 2 4. No, daghana na to kuan mga kaidol, no? Arita ni 2 6. So daghana na to kuan, no? So kuan maguna siya guys, no? So nag-agad maguta no, nag-agad ragyta sa ato ang kuan mga kaidol, no, sa ato ang say tawag ani pamaris mga kaidol. Okay, so diha ra gyud ta. Okay, so karon mga kaidol, so tagaan ta mo og kuan ani, no, so muhatag ko ni og pamusti mga kaidol. Okay, so ang ato ang pamusti mga kaidol, so wala man siya gihatag si 9, no? Wala siya gihatag si 9 mga kaidol. So ang ato ang pamusti ani ugma is 9. No, si 9 gyud mga kaidol is wala pa gyud ni siya gihatag, no? Perting bahawa gyud ni siya mga kaidol, no? Bahaw kaayo ni si 9. No, unya kani si kuan mga kaidol, si 1, humana si 2, si 3, 4, no? So humana unya si 5 mga kaidol, no? Si 5. So wala pa sad no, wala pa sad naka-winner ang 5 mga kaidol, no? Mubalikay si 5 pero
mas nindot si 9. Okay, unya kuan. Si 6 mga kaidol, si 6 is wala pa, no? Wala pa naka-winner si 6 ug balik mga kaidol, no? Si 6, so pwede gyapon siya. Si 7 wala pa, no? Si 8, si 9 ug si 0, no? So kani si kuan mga kaidol, si 9 good ug si 0 mga kaidol, no? Oh, si 0 nya kadali ha. Si 0 is dili kaayo ko pabor ni 0, no? Ang ganahan nako i-winner mga kaidol is kani jud si 9, no? So kana, i-take note na niyo mga kaidol. So ang ato ang pamusti og mga adlaw is si 9 gyud. Okay, so karon pangitaan nato ni siya, pangitaan ta mo og combination ani mga kaidol. Tagaan ta mo og combination ani, no? So si 9 mga kaidol, so mao ang ato ang i-winner og mga adlaw. Okay? No, so ako ning i-reason na, no, kay aritas ato ang combination. Okay. No, so mohatag na ta sa ato ang kombinasyon mga kaidol. Okay, so aritas kuan mga kaidol. No, so delikado gid siya mga kaidol, mag-pick 3 ni siya, no, ug mga adlaw. No, kay grabe man mga kaidol, no. So grabe kadaghan, no. Grabe kadaghan ang kuan mga kaidol, no, ang usay tawag ani. Grabe kadaghan ang ato ang pamaris, no. So mao ni siya mga kaidol, is delikado gid siya mag-pick 3 ug mga adlaw. Okay, so 689, no, 689, no, so 891, so 891, 912, so 912, no, unya 124, no, 124, no, so pwede siya, no, kung mag-pick 3 siya mga kaidol, no, so mao na siya, bantayanan yun ni siya og mga adlaw. Okay, so ang ako ang ihatag ninyo ani mga kaidol, so arita ni kuan, no, so arita ni kay 9 man ang atuang winner mga kaidol, arita ni 9, magkuan tani, no, mag-pick 3 tani mga kaidol, no, 968 og 768, no, si 7 mga kaidol, so dirita, no, unya sunod si 7 unya si 3 mga kaidol, no, 368, no, dili lang nato ni apilon si 3 pero pwede man siya guys, no, pero pwede siya, no. So ako ang pagamyan kadali mga kaidol ha, kay murag dagko ra kaayo, no, para dili ta maghuot ani mga kaidol, no. So balikon ako ha, ang ato ang priority mga kaidol is si 9, 968, no, 768 og 368 mga kaidol. Okay, so kada siya atoa pa ng pilian ha, no, atoa pa ng pilian mga kaidol. Okay, so sunod, no, so pilian sa nato nig piring di ay mga kaidol, no, nakalimot ko, no. So ang ato ang piring ani, so ako ni siyang ato ni siyang pilian, no. So arita maguna ni 68 mga kaidol, no. Si 68 is bago pa naggawa si kuan, bago pa nigawa si 268. No, si 69 wala pa, si 89 wala pa, si 81 mga kaidol, so wala pa sad si 81, no. So okay ta ni, no, okay ta ni 69, 89, 81 og 91, no. Wala pa na sila nakagawa. Si 91, si 91 is nakagawas na siya ganina, no. So murag dili kayo ta pabor ni 91. Okay, si 92 mga kaidol, so wala pa nakagawa si 92, no. So pwede ta ani. Sunod, kuan. So arita ni 12 mga kaidol, so si 12 is bago pa nakagawa, si 14 is bago pa, si 24 bago pa niya, si 26 mga kaidol, si 26 is kuan ni siya, no. So pwede gihapon ta ani ni 26. Okay? So gamay na lang mga kaidol, no. So usa 68, 69, 89, 81, 92 og si 62 mga kaidol. So mao na siya ang ato ang fokusan og mga adlaw, no. So gamay ra kaayo, no. So arita ni kuan mga kaidol, so arita ni kuan 769. Arita ni 769 ug arita ni 369. Sunod arita ni 789. No, 789 og 389. Sunod arita ni kuan, no, 981. No, si 9 mga kaidol is muwinner gyud na siya, 781.
unya 381, no? So kana unya arita ni 92, no? So 92 is arita 792. Unya 392. Sunod arita ni 926. No, ato pa ning pilian karon mga kaidol ha. 926, 726 o 326 mga kaidol. Okay, so kani siya guys, no? So dagandagan siya nga dagandagan ta og kombinasyon pero ayaw mo kabalaka mga kaidol, kay atuan ni siyang pilian. Okay, so karon mga kaidol, so pilian nato ni. So arita ni 968. No, si 968 mga kaidol is wala pa ni siya nakagawas, no? Karon nga week. So si 981 mga kaidol is wala pa nakagawas. And then si 926 mga kaidol, no? Si 926 so wala pa sad mga kaidol, no? Si 768 wala, 769 wala, no? Si 789 wala, 781 wala. Unya 792 wala gihapon. 726, no? 726 is 726 is wala pa sad. No, unya 368 mga kaidol, 368, no? Bago pa ning nigawas pagka pizza 17, no? Kaning si 863. Unya 369 wala pa, 389 wala pa, and then 381, no? Si 381 is wala pa sad. Unya si 392, no? Si 392 is wala pa sad. Unya si 326 is 326. Kadali ha. 326 mga kaidol is wala pa sad ni kagawas, no? So ang atoang muhatag ko ninyo og kuana ni mga kaidol, no? Muhatag ko ninyo og bis combination mga kaidol, no? Okay, so arita sa atoang bis combination ako mga kaidol is 968. So 968, 981 o 926 mga kaidol, no? Basta mo winner ta og 9 mga kaidol, no? So kani siya, so nindot kay ni siya mga kaidol. Okay, so pwede san mo magkuan mga kaidol, no? So pwede san mo mag 912, 914, 924. No, so pwede san mo ana mga kaidol basta ang atoang priority mga kaidol mo pusti mo winner is si 9 good mga kaidol, no? Kay si 9 wala pa na nakagawas mga kaidol. Okay, no? So kuha ninyo mga kaidol, no? So mao na siya, no? Naatay 398 ka viewers karon mga kaidol, no? So salamat kay sa tuang mga viewers, no? So salamat kaayo ninyo mga kaidol, no? So nya katong mga kuan mga kaidol, no? So katong mga wala pa naka-likes mga kaidol, no? So paki-like mga kaidol, no? So naatay 154 ang nag-likes mga kaidol, no? So gamay-gamay pa. No? So salamat kaayo sad sa mga nag-like karon. Unya katong mga wala pa naka-likes mga kaidol, i-like ninyo ang ato ang live. Unya katong mga wala pa naka-subscribe mga kaidol, no? So ayaw ninyo kalimti, i-subscribe ninyo ang ato ang channel mga kaidol. Okay, so i-click ang subscribe, i-click ang notification bell, i-click ang all para updated mo pirmi sa mga guide nato mga kaidol. Okay, so basta mao na ang ato ang piring ha, ang ato ang piring mga kaidol. So ayaw jud na ninyo kalimti mga kaidol. So naagi mo gawas diya og mga lawan, no? Pareha ganiha. No? So pareha ganiha mga kaidol, no? Tanawa ang ato ang piring, no? Ang ato ang piring mga kaidol, so naatay duha, no? Naay duha mga kaidol, no? So 4 ug si 54 gikuha ang ato ang piring sa ato ang main guide. No? So kana mga kaidol, so naay mo gawas ana og mga lawa. So piliin lang na ninyo mga kaidol, no? So sa makakuha lang mga kaidol, no? Basta pagdala mo 9 ugma mga kaidol, no? So naatay 981, naatay 968 ug naatay 926, no? Mao ra gyud na ang ako ang ikahatag ninyo mga kaidol. Basta naay 9. Kanang gisirkulan, no? Kanang gisirkulan to mga kaidol kanang tulo ka buok, no? So mao na siya ang ato ang base combination sa ato ang main guide mga kaidol. Okay? So kuha ninyo. So kana i-save na ninyo mga kaidol. Okay, so arita sa inyong comment mga kaidol, basahon ako tog tiwas, no? So asa gani ta dapita na ato, no? Okay, no? So arita ni kuan, asa na to, no? Dira, no? Diara ta ni kuan ni Fidi Lucanyas. Lods basin mo undang nako sa 3D pero lantaw lang gyapon ko sa imuhang vlog, no? Support lang gihapon ko nimo kay naay load, no? Okay, no? So
Ana lang ma'am, no? So tanaw-tanaw lang ta kung naa kay mauyonan bisag one number lang, no? So one number lang, no? Ayaw lang palabi ma'am, no? Kung naa kay mapilian nindot sa ato ang guide bisag one number lang ma'am, pwede na nimo kuhaon ma'am, no? So kana tayaan, no? Tayaan nato ginagmay lang, no? Yuhin nyo malapit idol, good PM danlike na og danlike na ko sa imuhang live. Salamat ka idol. No, Mids Dijang sayang 954 ako Agoy, no? So saan ta ma'am, wa tay mahimo ana ma'am, no? Kay balik ang resulta, no? So walay makadaog ana, imposible kaayo, no? Ug naay ni daog ana ron, no? So naay ni daog pero gamay ra kaayo, no? So kasagaran mga kaidol is pildi gyud ta, no? So way may lucky ana, no? So Fahad Babanggol, salamat idol, nakadaog ko kanina sa 5 PM 421, no? So yes, so congrats nimo ma'am. So usa sa na sa ato ang piring kanina. Okay? So ugma, so klaro na jud ni ugma mga kaidol, imposible lagi kaayo ni Y9 ugma, no? So ugma ngita tag pattern ugma na ako ihatag ninyo. Okay, so arita ni Ivan G. Yabo, so good idol, so dalek na, no? May gabi ni mo diha, no? Ivan G. Yabo. No, Maria Luisa Ubas, good evening sir. Dalek na og no skip ads. Salamat kaayo nimo ma'am. Okay? Okay, so padayon ta no, padayon ta, no? So arita ni Hortense Larsin, no? So hi Sir Elmer, so ads pa ko. So salamat kaayo ma'am, no? Yahonatan Akribon, so 5 to nga per dol. Bantayanan ugma. Agoy, so mubalik di ay, so unsa man. No? So naatay 9 to, naatay 1 to, naatay 2-4, naatay 2-6, no? Balikin na niyo. Kung may kada kana imuhang 5 to i-insert na sa ato ang 9 to 1 to 5 2-4 o 2-6, no? Imposible sa mubalik ni 2-4, no? Dili na siguro, no? Okay, RJ Rasonabe, so mga classmate, mag-like ta ninyo kay gamay ra ang nag-like, no? Para ganahan po si Idol Elmer, no? No skip ads ko, Lods, o like na ko, pag-like na mo kay gamay ra ang nag-like, no? Salamat kay RJ Rasonabe. Okay? Okay, Hortens Lasin, naunsa man ni, oy, balik-balik man ang resulta. No, so ma'am, ugma na anay triple siguro, no? Ang triple mga kaidol, ugma na ta mag-update sa triple, no? Kaya ako pang pangitaon karon mga kaidol. Okay, so arita ni Kuan. Asa na ta ato? Si Eugenio Malapit. Idol, karon pa jud ko nakatuhits, nakarambol, nasad ko sa 254 10R. Wow, no? So congrats. Oh. Eugenio Malapit, no? So congrats, idol. No, so nakatuhits ka karon. No, pili lo kanyo ako human ako like before naglantaw sa vlog ni Idol Elmer, no? So salamat ka idol. No, Edgar Tubigon 768 idol, no? So kana naatay 768 sa ato ang main guide. Pwede gihapon na siya. Okay? So sunod arita ni Hortens Larsin, pusod ko sir, wala ko nakadaog pero sige lang, laban lang gihapon, no? Ginagmay lang ta ma'am, Hortens Larsin, no? Ang atoa ma'am is ang atoang kuan ni is lingaw-lingaw ra man ni atoa, no? So mao gina ato ang kuan no kanang hunahunao no nga malingaw ta. Bahala na no. So minor lang no og kuan mga kaidol og kuan is pilido ta is minor lang, minor nya makadaog ta usa pa ta mo kuan, no? Ana lang. Okay, so yahunatan na kribon 1K kada adlaw ako pildilol no. Nusa pa man ta makabalos ani. No, dakuha di mong taya idol no. So kuan gyud si idol no. So wala pa jud ka naka-timing no. So kung maka-timing lang ka sa ato ang guide no, kung makakuha lang jud ka no. So kasagaran gud ato ang guide mga kaidol. Kuan man gud ni kung nakabantay mo mga kaidol is ang ato ang guide is example ha, exampulan ta mo ha. Gahapon gihatag ang ato ang guide. No? So karon wala. No? So ugma mga kaidol ihatag na sana. Sunod mga kaidol, dili na sana ihatag. No? So kung nakabantay mo ha. No? So ana ato ang guide mga kaidol, ang ato ang main guide. Mukuan siya magpuli-puli siya mga kaidol, no? Karon ihatag ugma dili ugma ihatag ana, no? So karon mga kaidol wala siya gihatag ang ato ang pamaris. So ugma mga kaidol, so sure na ay magkuhag duha sa ato ang pamaris, no? Pwede man gani magkuhag tulo. No? So pwede sana siya. Okay? No, kani si 968 mga kaidol is pick 3 man taan eh. No, kabantay mo kani si 968 is pick 3 taan eh. Si 981 is pick 3 tani, si 926 is pick 3 tani mga kaidol, no? So pero akong gihatag ninyo kay
kabalo man ko mga kaidol nga basin kani jud nga piring unya basta naay 9. Mag-winner gyud si 9 ug mga adlaw. No, so PD Lucanyas, congrats sa mga nakadaog diha, idol, no? Okay, so Hortense Larsen, happy na magkatapusan, sir. Elmer, basig magbalik-balik na po ang resulta, no? So kana. So basta hinapos magbalik-balik na ba jud ang resulta mga kaidol. No, so Thomas Andilab, so may gabi no, Mills Lighton, no, gi-straightan taon og 0, no? No, so wala ta ma'am, no, pildi ta. No, ako muundang na gyud ko og taya kay wala na puhunan, pundoy na Fidi Lucanyas, no? Kana ma'am, so pwede ra jud ka mo sa ato ang live. No, Hortense Larsen, ang 325 sir tuwa sa STL Mindanao. Ang ato ang maintain, no? So wala na to ma'am, no? So nagkuan ako ana, no? Gibiyaan na ako na kay wa gyud sige lang slide no? Karon slide gahapon gi-slide no? So as binasing, no? So, sir, murag na walaan ang power kay wala naman nagpakita pag tayaan siya dili na mulugwa, no? Kada, no? Marvin kasing dasira. So, daog ko sa 4 to 1, 1 unit. Salamat kaayo, no? So, bala ginagmay, no? So, congrats nimo Marvin dasira, no? Okay, Glenn Rojas. So, good evening, sir. 913-912. Dili siya okay, sir. Si 912. No, 912, 913, pwede na siya, ma'am. No, kay naaman tay piring ana, naatay 91, naatay 92. So pwede kaayo na siya. No, basta naay 9 og mga adlaw. Okay, so sayo na guna mga kaidol, no? Ugma mga kaidol is naamay 9, no? Sayo na kay na, no? Arita ni 91, 92, 94, 96, 98, no? Mo na siya. 98, 91, 92, no, 96, no? So maaro gina siya mga kaidol niya 94 naapatay 94 nga 4, no? Si 46 wala patay na apil nga 46 ug si 48, no? Wala patay na apil nga 46 ug 48 mga kaidol. No? Sige lang. Okay, so, puno na manggod kaayo mga kaidol, no? Wala na lako gi-apil. Okay, no? So shout out ni kuan Kuya Jan Kuya, no? Sa ni Sara Reyes, no? So maayong gabi ini mo Sara Reyes, no, watching from Mindanao. Okay, so may gabi ini mo diha. Divine Itchong, so may gabi sir, laban lang ta ani, no? Yes, laban gyapon ta, no? Ginagmay lang gihapon ta mga kaidol. Lani kanyiti ampulan ta mo daog ta wala patay kalag-kalag basin di ay tabangan ta sa mga kalag, no? Okay ba, no? So kada, no? So may tagkaluyan ta mga kaidol, no? Hortense Lasin, gani ma'am Lani kanyiti unta kaluyan ta, no? Makadaog bago magkalag-kalag hapit na ra ba, no? Target ang 149, no? Hapit gito ganina, no? Sayop lang ko ato ganiya wala jud ko kuan ninyo og double. No, so ugma man kaidol na ako'y triple usa ka triple akong ihatag ninyo ugma ako aning reviewhon karon, no? Kanang naibilog sir mao nay tayaan, yes, no? So pwede na siya Hortense Larsen. No, so pwede si PC, no? Okay. No, so taya ta mga classmate gamay lang 5 pesos o 10 pesos, no? Kana. No, so ayaw mo suhit sa mga dagko og taya kay kana sila guys, baga-baga man na sila, no? Kadaog man na sila, no? Pareha ni Adiliado Hirobes, no? Baga-baga yun is Adiliado, no? Kay bago man siya nakadaog, ni aging adlaw nakadaog, kahapon ba to nakadaog mo siya, nya karon nakadaog siya ganina, no? So mo na nga baga-baga yun is Adiliado, no? So pwede gyud siya mubagdok, no? No, sayang lang ang kung 149 pa to ang nigawas ganina, dako kay nigdaog si Adiliado, break target ko to 1,000 niya ha, no? So ang nigawas lang is 119, no? So slide. Okay, arit ta ni kuan, LB Kalimpong may gabi Gmar Atara. Sir, bago ra ko sa imuhang vlog, dan like na po, no? So welcome Gmar Atara, no? So salamat sa pag-tan-aw sa ato ang live karon. Eden Twist Vlog, mga mate sir ko og malos, no? Hurot na ako ang alkansya. No, so watay mahimo ani Lods, no? Kay balik man ang basta balik ang resulta, wa gyud tay mahimo ani. Okay guys, no? So mao lang ni mga kaidol, no? So mao lang ni ang ato ang update mga kaidol sa ato ang main guide, no? So dili lang nako ni basahon tanan ang mga kaidol, no? Murag sakit akong mata mga kaidol, no? Okay guys, so
kanira jud mga kaidol ang atuang update. So dili lang nato kayo tas-on mga kaidol kay medyo taas-taas na jud do. Unya basta ang atuang pamustinganan ayaw ninyo kalimti ha. No, unya naa na tay piring, naa tay PMP. So pwede ra jud mo ani magkuha mga kaidol no. Magkuha mog duha diri no si 91 na 91 ba 5 no 913 magkuha basta magkuha tag duha diri mga kaidol. Magkuha tag usa diri. No? Mo bitaw ni ako ang nag-appeal ko ni 7 og ni 3 no so giapilan ako mga kaidol basin di siya ihatag. Okay? So kana lang mga kaidol no. So salamat ninyong tanan. Salamat kay sa inyuhang kuan mga kaidol no. Sa inyuhang mga comment karon no unya balik lang tag live ugma mga kaidol no sa alas 8 kay mag-update ta sa ato ang regalo no na ako'y regalo ugma mga kaidol no so kani delikado ni ang triple ugma no so ugma mga kaidol tagaan ta mo og nindot nga triple no isa ka triple. Okay? So salamat og may gabi natong tanan. So good luck and God bless mga kaidol. No? So may gabi natong tanan niya. Balik lang tag live ugma ugmang adlaw. Okay? So salamat ninyong tanan.